Giawhag ang publiko nga mas magbinantayon sa pag-withdraw og kwarta gikan sa mga automated teller machines kon ATM human nasutang misaka ang mga kaso sa pagpangilad sa miaging tuig. Sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, misaka ngadto sa 220 million pesos ang nakawat sa mga ATM scammers sa tuig 2013. Mas dako kini kung ikumpara sa 175 million pesos nga na-record sa 2012. Ato sa committee hearing kagahapon, nanawagan si Senador Grace Poe sa Philippine National Police nga mas pakusgan pa ang lakang batok sa mga responsable sa maong pagpanglimbong. Butyag sa PNP nga kasagarang modus sa mga kawatan mao ang pagbutang og skimming plate sa ibabaw sa keypad sa ATM aron makopya ang mga identification numbers o PINs sa mga nagdeposit og kwarta dayon mag-withdraw sa mga bank accounts. Lakip sad sa modus mao ang pagbutang og card reader nga mao'y mokopya sa mga data o datos gikan sa ATM card ug ang pagbutang og camera aron makuha ang PIN code sa card holder. Giawhag sa PNP ang katawhan nga i-report ang kung adunay mamatikdang kadudahang kalihukan samtang nag-withdraw. Samtang nag-issue na sab ang Bangko Sentral ng Pilipinas og direktiba sa mga bangko sa pag-ilis og chips sa mga magnetic stripes sa paggama sa mga ATM cards aron mas paligunon pa ang ilang sistema.